Ang atong unang pagbasa nagsulti og importante kayong batasan nga mao ang pagdawat og pagpuyo sa pulong sa Dios. Giingnas Ginoo si Propeta Ezekiel kanani niya ang gipakaon niya mao ang sinulat nga basahon nga luyog-luyo na ay suwat pulos mga pulong sa Ginoo. Nga iyang gikaon gingangan niya iyang baba, mura siyag batang gamay nga gingangan niya iyang baba o gipakaon ngadto niya matud pa niya tamis kuno ang pulong sa Ginoo. Sige lingay mong tupad na nakakaon na kas pulong sa Ginoo. Ingna ka na ba? Nanikaon na ka? Kasagaran ra ba nato dili ganahan para nato murag makabukog luod og hasol kanon ang pulong sa Ginoo. Bitaw. Usa sa mga pulong sa Ginoo nga karong panahon na gisalikway gyud sa kalibutan, kinig yung pag-ingon niya, ang labing dako sa gingharian sa langit mao kadtong magpaubos sa ilang kaugalingon ug mahisama sa gagmayng bata. Bitaw, ganahan tag greatness, ganahan ta nga mag-gold medalist sa Olympics mo nang sikat kayo ron si Carlos Yulo. Hasta hinoon ang problema nila sa pamilya, nasikat na sad. Kay tungod gusto tag mga great people. Sikat sa dron ang atong korupsyon dinhi sa atong Pilipinas, nga gihimo kuno sa atong mga leaders. Tungod kay mga sikat man sila, mga great leaders. Niya, kining maong greatness nga atong gitahod o kuan gyud bagi butang gyud sa honoring pedestal sa atong katilingban, lahi ang pamaagi sa kalibutan o didto sa langit. Doon nagyapon dito'y greatness sa langit, kanang gitawag og labing dako. Pero ang pamaagi kinahanglan magpaubos ka og mahimong sama sa gagmayng bata. Pero dinis ato ang great, kinahanglang you are the strongest, the tallest, the most skillful, the most intelligent, most yun ka, the most beautiful, the most handsome, the most wealthy or wealthiest. Ana, mo nay ato dinhi. Mo nang bisag unsa na lay atong gipangbuhat para gyud manindot gyud ang atong kinabuhi. Kay dili ta gusto aning kinabuhi nga murag bata. Giling nga imong tupad. Ing gusto ka mahimong bata. Kanang bata ba nga magpataka lag dagan, mukalit lag siyagit, pisag panahos misa, mo na atong ipada ngadto sa gawas. Kana bang bata nga musugot lag imong hubuan maglakaw, magdayapira maglakaw, sugot mo ana? Kana bang bata nga mo kisi-kisi lang diya sa atubangan, muhilak, mangihi, malibang diha sa iyang higdaanan, sugot mo ana? Ha? Og di gani ka mo sugot, pasabot, impernohonon ka. Nya doon na biyagi panahon nga mahimo na gitang wariha gamayng bata. Kanusa man na? Kanusa? Ini kasakit na to, masakit na ka, ma-stroke na ka, patay ka diya. Din adyo ka kapang limpyo ni mo, manimaho lang kang ihi, o wagi mo limpyo. Woy, so bahuan ni mo. Ini katiguang ni mo, di nakahapit kalihok, kana, wa na kay buot, usahay, ang sa tuy tawagan ng sakita, nga wa na kay buot.
Alzheimer. So, inana, wala kay buo to, mukalit lang ka og hilak, di nakakailas imong mga kuyog, hasta guys imong kaugalingon, di nakakaila. Pero kana mo na gitawag og mga kana ganing sakit. Mo nang napariha kag bata, ayaw pagpakasamag. Matud pan Hesus, ayaw huwata nga masakit ka, unya mahimo kang samas bata. Kung dili, choose to be like little child. O unsa man ang atong way of choosing, una, mao ni ang una, welcome, respect, honor a child. Dawata, matud pa ni Kristo, ayaw tamaya, i-honor, respetuhi ang bata. Kinsa may sagad natong kasabaan, ang dako o ang bata? Hunungan na. Kinsay kasagarang hapakon o kusion, ang dako o ang bata? Hunungan na. Hununga. Og labaw tanan, hunungan na ng mentality nga duha ra gyud ka bata ang among ianak, duha ra gyud, usa ra gyud, duha ra gyud. Kana ra gyud ba? Two-child policy, one-child policy, hunungan na. Kay nga naman, kadtong ikatulo, ngadto pataas, imo na tong gitamay. Muna, gamitan na nimog pills, gamitan na nimog kondom, gamitan na nimog ligation, gamitan pag yun nimog ayudi, gamitan na nimo og withdrawal, gamitan na nimo og abortion. Kay imo na nang gitamay, wa na mo'y ayo. Mas maayo pang ayudi kay ninyo, mas maayo pa ang kondom kaysa sunod nga bata, mas maayo pa ang pills nga akong tumaron kaysa sunod nga bata nga akong mabduson. Mas maayo pa ipaputol ko na lang ning fallopian tube or kaning vas deferens nako kaysa mo welcome kog laing bata. Wa na ko kauyon og bata. And that is an insult to God. Di ba? Maabitan na din inig kasal, unsay ikatulong pangutana, inig right of marriage. Ikatulong pangutana, nga tubagon dungan sa bride and groom. Ako, asa ko kaybaw. Uy, kaybaw ko'y pangutanon mos pare, inig humag ingon, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pag higugma o pag-alagad sa imong bana, may kunin ang bride, o padre, ikaw sa husband, niyanhi ba kas imong kabubuton aron paghigugma o pag-alagad sa imong asawa, o padre. Ikatulo, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Unsay tubag? O padre. Kinsay maghatag og anak? Kinsa? Kusga. Ni anang maong pangutana, ang Dios mo'y maghatag og anak. Dili kamo mo'y maghatag og anak. Hilas kaayo ni mga managtiayong uban. Dayog ingon nga, ay magkuan mi oy, mag-control mi kay di pa man mi maghimog baby kay moadto pa mamig abroad. Ano sa mo maghimog baby? Siya, inig uli kanang stable na maghimo na mig baby. Hilasa gyud eh. Kinsay tighatag og anak? Ang Ginoo. Unya kay di man ka gusto maghimog baby, unsa may buhaton ninyo kamong managtiayon, magsige lang mog tinanaway. Ha? Dili pa der kay we express our love man, mag-love making me. Unya, sige mong love making, wa mo'y child making. Unsa may inyong buhaton? You destroy the fruits of your love, which is a child. Ang bunga ni anang maong love making, inyong patyon. Muramog nagbonsai og tanom. Nagatanom og mangga, pero inyong pamutlon ang mga sanga aron mabonsai siya, mahimo ra siyang decorative. Decoration. Muna ang inyong kaminyoon, mahimo rang decoration. Nya maghimo dayon mo allow dayon mo usa ka bukbata, inyo dayong dekoritan.
inyong butangag tube-tube dinhi, nya inyo dayong palakaw-lakaon nga nagdayapir, ay ni kadako ana, decorative ra sa gyud ang iyang kinabuhi. Kusog na mag-tube-tube, bisan dinhi sa simbahan, magsulob nag-tube-tube, mag-miniskirt na dinhi, mag-spaghetti, maglaway sa taon ang pari sa mga decoratives. Pero dili holy life. Sa matas kalibutan, nindot siya tan-aon kay inyo yung giatiman, kay inyo gunang gituyo yung kunuhay himo. Unya, wak na ninyo dad-a padong sa langit, gidana ninyo padong sa impyerno. Hain naman tong uban, kapila man mo nag-love making, human anang maong bata nga nataw na, kapila pa mo nag-love making, hain naman tong uban, gipanglabay sa basurahan, gipangpatay sa pills, gipangpatay sa ayude, or di na maka kumpleto sa iyang process kay giputol na ang imong reproductive organ. Mao na, welcome, honor, respect a child. Nya ikaduha, kining humility, pagpractice sa pagpaubos. Kanang bata mapaubsanon gina, unsa may timailhan sa bata nga mapaubsanon, mudawat na siya bisag wa kauyon. Mudawat ra gyud bisag wa kauyon. Nigilingay mong tupad. Ning na makadawat ra kanako. Ning na kano ba? Ning na makadawat ra kanako. Oy, daghan kay nato. Kinsa ninyo dinhi ang mudawat og mga adik nga pasudlon og papuy-on sa inyong balay tas kamot. Anay usang ni isa, masig adik ning bana ni. Ade joke. Kinsay mudawat dinhi og noted nga tulisan gikas prisuhan. Bantay isa kada simong kamot. Sige. Ay, mga bakakon kay mustanan. Diman kay mo kadawat sa inyong naong. Oy, galisod kay mo dawat na inyong kilay, kiskison pamangani. Lisod magay mo dawat sa colors inyong buhok, ilisan pamangani. Kana pa bang inyong isig katao? Ang tinuod nga pagdawat sa atong isig katao ug sa kabubutos Ginoo mao gyud ang pagkawiling mamatay alang sa kaayuhan sa tanan, the willingness to die. Kana bang di na ta mahadlok mamatay, kay kun naa pa kay kahadlok sa kamatayon, mupili ka sa imong dawaton. Ang imo rang dawaton kadtong dili makapatay nimo, kadtong murag mamiligro ka, imo dentong i-reject. Muna ningon Diyos Kristo, deny yourself, take up your cross and follow me. And what is that following of Jesus? Saman, ang pagpakamatay para sa imong isig katao. Ug mauna na ang kinabuhi sa bata. Ang bata di gyud mahadlok mamatay. Nabita mi istorya ana. Kana kunong bata nga 1-year-old pananglitan, ibutang na nimo fourth floor. Abisan gani kanang 2 years old, ibutang na nimo fourth floor sa building. Nya ang papag mama tuas ubos. Nya moingon ang mama ug papa, ali dong ambak, mo ambak dili. Ambak we. Butangan maginan yung ali ang inyong pultahan kaya di kina mo naganap, ambak kina adto na mo hilak inig abot sa ubos o makahilak pa, pero og ingno nimong ambak kina kanang imong tupad dako naman na ibutang sa bisag 3rd floor lang ing naali ambak sauon ka namo mo ambak dili mo ambak basta na ay sunog og sunog nang iyang kwarto mapugos nagambak, pero ugwa lang yun, normal situation. Moingon na, yabag ka diha, di ay hagdanan, ano pambakon, makunin mong buanga ka. Nga naman, hadlok pa na siya mamatay para nimo. Ingka, ayaw, pasalig ko, di ko musalig nimo. Pero ang bata, tungod sa iyang dakong pagsalig siyang ginikanan, ikakita niya nga akong mamagpapa tuas ubos, ambakan dayon na niya. Og mao sa nay gustos Ginoo nato nga inig-ingon sa Ginoo buhatan ni mubuhat dayon ta bisan pagsakit
Bisan pag namiligro ta, basta Ginoo mo'y nagsulti, sunda na. Muna diri sa atong diri sa atong tubag sa Salmo, katamis tagamtamon sa imong saad. Unsa may saad sa Ginoo, kung mamatay mo uban kanako, mabuhi sad mo uban kanako. Tamis king saara, no? Kinsa nito ita sa kamot. Sige, lingya imong tupad. Ing na andam na kong magpakamatay para nimo. Kaya ing na ka, no? Nya inigsulti niya na tamparusa dayon. Tamparusa ba? Nya, og di gani masuko, kana andam na magpakamatay, pero inig tamparusa, patak! Ano nigtamparusa ko nimo? Mana gani? Buangon pa na. Abisa na lang, karon taon-taon, lodi. Lodi ba ang naong ba? Naon na to, di ba mo reklamo? Ilas-ilas lang ta. Pero congratulations kay ni isa mo. Sige, ako lang mong practice-practicean. Hutda ninyong palit atong slots. Ibaligya ang inyong mga balay, inyong sakyanan, o naamoy sakyanan. Ibaligya para ipalit og slot. Mubuhat mo na, dili. Tanawa, nireklamo na. O niya, moingon pag yun mong magpakamatay. Ato kang i-check, i-check na to ang atong tinuod nga commitment. And ang nindot nga saad, mahimotang dako sa gingharian sa langit. Biyaan taning kalibutan. Unsa may itong buhaton ni kalibutan? Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang paglipay sa Dios ug sa atong isig katao.